everyone. For today's video guys, maglimpyo na sad ko sa akong babuyan diri guys. Buntag sayo, mao din akong trabaho permi guys. Maglimpyo sa babuyan before ko magbahog. Kung ipakita ninyo guys ha, ang akong mga babuyan diri. Muna akong trabaho kada buntag guys. Maglimpyo sa akong mga babuyan. Limpyo nila. Okay. Muna akong trabaho diri guys. Before ko magbahog, limpyuhan sa akong mga baboy. So, pati sad ikaw nagligo guys. Kaligo sad kag apil. Mo ni diri guys ang trabaho. Inom sa siya guys kay giuhaw. Inom sa siya. Diri sad nga side guys, nasay upat ka baboy. Nga gagmay pa siya guys. Yan. Ano guys, grabe na sa paa. Ngayon nagbahog. Nangayon na. Gutom na guys. Gutom na akong mga balik. Akong mga baboy. Gutom na. Kung silang bahogan guys. Hindi na lang bahog. Itong usa para sa dagko guys. Hindi na sad. Nga na gid akong mga baboy guys. Mahilom ra na sila tingkaon. Buyag. Mahilom ra ni tingkaon guys. Ni akong trabaho diri kada buntag guys, magatiman sa mong binuhing baboy. Ini sila ganun.